Maayong buntag sa tanan mga igsoon. Sa atoang pagsaulog sa Rural Life Sunday, ginahimo kini nato aron pagpasalamat sa atoang mga igsuonan, ilabi na sa mga farmers and fisher folks. Usahay din kay ni nato ma-recognize diha sa Katilingban. Sila dunay dako kayong kabahin sa atoang Katilingban. Sila katong mga kanabang wag yung laing gisaligan, gawas lang sa pagpaningkamot, uban ang pagsalig sa Ginoo. Nag-agad sila sa panahon, nag-agad sila sa unsay ilang maani. Dunay mensahe si Apostol Pablo alang sa taga-Roma, na kini nagaingon iglesia sa Roma. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa espiritu kung tinuod man ugali nga ang espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Usa ka panawagan nga pabuhion ang balaang espiritu diha sa kasing-kasing sa iglesia aron ang iglesia mao'y mahimong makigkauban, mao'y mahimong mupabati, mo simpatiya ug muhatag og dakong pagpasalamat sa mga katauhan nga nag-ugmad, nagtrabaho sa atong mga kaumahan. Dunay usa ka story sa balaang kasulatan, gikan pa sa karaan nga sulat diha sa Biblia. Mahitungod kini sa kasaysayan sa Israel. Nga dunay mensahe nga kinahanglan nga hatagan og pili, hatagag importansya ang mga gasa gikan sa Dios. Gift nga gihatag sa Dios. Usahay alang sa ato ang kapanahonan, ang gift gihatag sa Dios dili kini butang. Usahay mo kini sila ang mga tao, mga farmers. Sila ang mga anghel nga gigamit sa Dios ug matawag nato sila nga mga bunga sa dako kayong gugma sa Dios. Mo nga dunay tulo ka butang ingon nga mensahe sa Dios diri kanato nga mga iyang katawhan ining pagsaulog nato sa Rural Life Sunday nga ang pagsuporta sa mga mag-uuma naghatag kini kanila og dignidad, naghatag kini nila og kalipay. Kining mga mag-uuma mao'y angayan usab nga pasalamatan sa daghan kaayo nga mga paagi. Sila unta ang angayan nga makadawat usab og benepisyo in exchange sa ilang pagpaningkamot. Sila ang matawag ta nga kauban sa Dios, no? Mga diha sa tong teksto kinsa tong mga particular o mga Biblia, no, labi na sa mga exegesis. Ginahimo na ko ni not exegesis but eisegesis, no? Bisan asa ta mo tan-aw nga angle sa maong teksto atong klion ang mga background ni ini, wa gyud ni mahisgot mahitungod sa rural life. Apan gigamit nako kini tungod nakita nako no sa akong mga mata nga wa gyud napakyas ang saad sa Dios sukad sa karaan nga mga panahon hangtod sa sukad ni Abraham, ang anak si Abraham ug hangtod sa iyang mga kaliwat. Nasayod ta nga bisan sa daghan kayong butang o bahandi si Abraham. Ang pinakadako kayong impact nga iya ang napasunod sa iyang mga kaliwatan, dili lang gid mga butang, kundili pagtuo uban sa panalangin sa Dios. Sa laing bahin, ang author ni nga context, no, concern mahitungod sa kanabang pag-appreciate nato sa kinabuhi. Usa ka kinabuhi nga wala lang nagsalig sa mga butang ug bahandi. Mo nga kung nakita nato first verse diha sa maong chapter, sa dako na ang mga bata nahimong batid nga mga ngayam si Esau. Gusto siyang magsuroy-suroy sa kapatagan samtang si Jacob hilumon o gusto nga anhara sa balay. Pinangga ni Isaac si Esau kay gusto man siyang mukaon sa mga inayam ni Esau. Apan si Jacob pinangga pud sa iyang mama nga si Rebecca.
Ma-appreciate na to ang ilaang kinabuhi, no? Gikan sa Dios nga naangkon sa mga bata. Posible usab na ilalom sila sa mga pagtulunan sa Dios. Simple life, simple living, and full of contentment. Hopefully, ato usab kining ma-appreciate kay mao kini ang klase sa kinabuhi nga gihatag sa Dios diri kanato. Mao nga diha sa konteksto sa ato ang mga farmers kanang mamaligyaay diha sa merkado, no? Sama sa kinabuhi ni Isaac ug Rebecca, sila ang mga tawo nga kanang ma-appreciate nato nga gihatagan nila og bili ang tanan ug unsay naa kanila. No, gikalipay ba nila ug unsay naa kanila ug silang maani, no? Diha sa ilang kasing-kasing posible naa kanila ang hunahuna nga siguro mao ni ang akong kinabuhi. Dili man nila gustoon nga mag-uuma lang sila, no? Pero believe ko aning ubang mga mag-uuma kay makapahuman og eskwela sa ilang mga kabataan bisan sa mga dagko nga universidad. Apan ila gihapong gikalipay, ila kining gi-embrace ang ila ang pagka-mag-uuma. Og dili kini matawag nilang negosyo, kundi usa kini ka bukasyon, no? Usa kini ka commitment diha kanila. Mga kanato nga mga iglesia, kung ugali man nga dili kita maka atubang o makatabang nila sa linlain nga mga paagi, base sa expectation, hinaot pa nga mamahimo usab kitang makapadasig ngadto kanila nga mo padayon nga ma-appreciate ug ma-recognize ang ila ang paghago o pagsuporta diha kanato ilabi na sa ila ang mga produkto o mga paninda. Ug hinaot pa nga dili kita mahisama ni ato ubang nga mga kanabang na may ubang mamalitay nga usahay din nila ma-appreciate mao na huna ang kahago sa mga farmers nga ay mo ara bitaw ni abot igsoon ako wala ning kaning hangyoon lang pura ko na igsoon, no? Pero wata naghunaw na mga suspila ni kabuan nila hulat-hulat para lang mabaligya sa merkado. Anaya paliton lang og barato, no? So sa ingon ni ana posible nga mabati nila nga mao ba, no? Mura sila makuha tungod kay ninginahanglan po sila diha sa financial para usab sila ang pamilya og kinabuhi. Ikaduha, pagpanalipod sa gasa sa Dios. Buluhaton kini sa atong simbahan nga gitawag og prophetic ministry. Kita nga simbahan ingon nga nagasunod sa kanang kahulugan sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kita gitawag nga mga propeta. Kita ang magsasangyaw mahitungod sa kaluwasan diha nga gitanyag sa atong Ginoong Hesukristo. Di nato kalimtan nga gitawag kita sa Dios nga ang iya ang pagkabanhaw mabati niining atong panahon base sa unsay kahimtang nga nasinati sa kinabag-an nga katawhan. Diha sa panahon ni Esau ug ni Jacob nakita nato nga murag naay conflict sa ilang panag-igsoonay. Imbis nga naunta kanila ang pagtinabangay, hinuon nagpalabi ang ilang kagulingong interest. Gusto si Jacob nga kuhaon ang katungod sa pagkamagulang ni Esau, which is very importante kay ni sa ilaang panahon in patriarchal nga tradisyon. Kay once gali nga ang maguwang ka, doon na kay panalangin gikan sa imong amahan. Makita nato nga doon ay tensyon sa ilang pagkaigsoon. O gigamit ni Jacob ang kaluyahon ni Esau nga siya gigutom o gustong mukaon sa iyang niluto, nilatang mga liso. No? Pakanon ko ikaw ni ini, kun ihatag mo kanako ang imong mga katungod sa pagkamagulang. Meaning to say, mga bahandi nga ihatag gikan sa iyang papa nga si Isaac. Nga gikan pa na nga katigulangan nila, gikan pa na ni Abraham nga mga bahandi. Tungod kay si Esau gigutom na kaayo gikan sa iyang pagpangayam. Wala nila napamatud-i ang kasabutan nga siya ang kamaguangan. Mao nga gutom kaayo si Esau, sige usa may ako ang hinungdan o usa may akong kapuslanan na nagmamatay ko sa kagutom. Ihatag na ko niya akong pagmaguwang diha nimo. Pero dadala ra to siyang pagpati. Apan tungod sa ilang free will, bisan sa unsa ilang gusto, wa nila nabantay nga dili kay ni sakto base sa ilaang tradisyon.
Ang atong nasod sa Pilipinas giila nato isip pinakadakong Kristohanong nasod sa Asya. Apan usahay dili kini mapamatud-an tungod sa mga klase-klase nga mga interest. Labi na sa mga katawhang Pilipino. Dili bawal bawal magtapo ng basura, giabuan ng basura. Usahay inaana po tayo dito usahay masinso ning mga Pinoy kay o kuan labi na magnegosyo ta magpahangyo pa kita pag insect ultimong 25 ayaw dili gansi ana na mga insect usahay mura kitag si Jacob ug si Esau nga di nato mapamatud-an nga naa kanato unta ang pag-inigsuunay ingon nga mga kahayag ingon nga mga panalangin diha sa katilingban. Nahimong pait ang kahimtang sa tong nasod dili tungod mao ni ang plano sa Dios. Usahay bunga kini sa paglapas unsay tahas ingon nga mga Kristohanon. Usahay tungod sa pag-angkon og mga dagkong bahandi. Mao hinungdan nga ang atong mga mag-uuma nga dunay patas nga paghako, patas nga pagtrabaho apan usahay gamay ra ila ang mabalik. Mao nga kita nga mga simbahan nakita nato unsay kahimtang. Kita ang mga prophets. Mga propeta nga dunay Dios nun nga panglantaw, Dios nun nga pagbati ngadto kanila. Nga unta makakuha sila og maayong benepisyo patas base sa ilang mga kahago. Kay dili nato kalimtan nga ang mga mag-uuma sila usab ang gitawag natong backbone of the society. Ingon nga kung wala sila, di kita makakaon og mga preskong mga pagkaon gikan sa mga garden. Gawas lang kung kugi po ta mag-garden, no? Sila ang matuod nga nagahatag og kahulugan sa kinabuhi. Apan usahay sila pod ang gilansang sa krus nga wala nay pagkabanhaw. Kung usahay makita nato nga murag wala nay paglaom. For example, sa PSA sa year 2025, misaka ang kinatabuk ang value sa agricultural fisheries production sa 2.6%. Apan ang problema niini kay taas og production cost pero dili mo pod mahimo nga maubsan diha sa merkado. For example, if magtanom tag humay, no, dagko og gasto apan inig ani nato aning niya, murag mahibalik ra pud ang ato ang gigasto, gamay ra gyud kayo ang ato ang kuan, maginansya ba no kung kabahin og mga ginansya. May igsoon ingon nga mga propeta sa Dios, ang usa sa itong mga tahas mao ang ato ang mga pag-ampo ngadto kanila nga unta magpadayon sila sa ilang paghahago aron kitang tanan makaangkon usab og mga pagkaon. Katapusan dili kita mosuporta sa walay responsableng pagguba sa kinaiyahan aron pagtukod og mga struktura. Si Jacob sa dihang nagluto siya og pagkaon no matud pa sa kasulatan gusto mo kaon si Esau kay gigutom kayo mo nga mihangyo. Ug tuod man si Esau nang ginahanglan na kaayo, isunod unsa ang gustong mahitabo ni Jacob. Giguba nila ang ilaang tradisyon base sa unsa ilang naandan tungod lamang sa kanang kalipay ni ana nga panahon. Ginahimo kini nila tungod lamang sa usa ka butang o usa ka pagkaon. Maigsoon kung atong tan-awon simple lang kini siya nga panghitabo nila Esau ni Jacob apan makuhaan kini og maayong pagtulunan isip giya sa atong Dios nga magbubuhat. Makita nato nga dili mayong ibaylo ang kasamtangang kalipay gikan sa unsay gihatag ingon nga gasa sa Dios diri kanato. Dili ta makaingon nga ang Dios mao hinungdan aron mausab ang dagan ni Jacob, ang dagan sa kinabuhi ni Jacob ug ni Esau. Kundili ang Dios always nga nagalantaw, nagalihok bisan unsa ang nahitabo, bisan unsay gipili sa tao. Nagalantaw ang Dios niya na. Kumbaga, dunay resulta ang tanang buhat, maayo man o dili. Sa ato pa, ang gitanyag sa Dios base sa ilang kaliwat, giusab ni Esau ug Jacob o niresulta kini sa dili maayo nga panghitabo. O kung makaganahan mo nga musunod niya ng istorya, inyo na ipadayon nga chapter 26 to pataas, makita niyo diha nga gaaway gyud ang magsuon. Gibahasan si Jacob nga patyon niya gibasa ni Esau nga patyon ni si Jacob kay doon na may mga paglimbong na ang gihimo sa panahon nga kamatyonon ay ang ilaang amahan. So gipadayag diha sa maong kasulatan nga dili
maayo nga ang una-unaon sa tao mao lamang ang karon nga kalipay. Kana ato ang Mount Malindang ingon nga naila nga ASEAN Heritage Park no last year. Last year no sa mga pastor o sa UCP kauban sa mga AFI dunay mga symposium and awareness sa mga kahimtang sa Mount Malindang no ug dito gina-share sa mga lecturers ang usa ni ana no mga sila Ma'am Analusuan no ingon nga usa sila sa mga researcher naglantaw sa mga preservation diha sa kinaiyahan. So gitan-aw nila nga ang kinaiyahan usa ka sagrado diha sa mga kingsuran ng mga suban. No apan sa karon no do na daw ginapaghimuan itong mga highways no o naa usab ang mga ginagmay no nga mga paguba sa mga ito dili kay ko kuan niya nga kuan but meaning ba nga dili ikalipay nga magpadayon ang pagdevelop yana nga makadugay mawala ang essence sa gasa gikan sa Dios no. Mo nga kung magpadayon nining mga ni-exist nga klase nga mga pagbuhat no sa tuang nasod posible nga mapiktuhan usab ang mga kinabuhi no ilabi na sa tuang mga uuma. Kung mapiktuhan sila mas labaw usab kitang maapektuhan no ilabi na sa tuang mga kita nga nagsalig sa mga mag-uuma nga sa ilaang mga produkto, mga utan o mga uban pa nga kinahanglan nato. Isip Kristohanon kinahanglan nga duna kanato ang pagbati usab nga ang kabuhatan usa sa mga gasa gikan sa tuang Dios. Mao nga sa panahon nga nila Esau ug Jacob ilang nahimo ang dili unta mahitabo ug nangagubot ang ilaang pamilya ug relasyon tungod kay siguro ang Dios wala nalipay sila ang mga sa maong binuhatan. Mga pasalamatan nato ang Dios tungod sa tuang mga mag-uuma. Gigamit sila sa Dios ingon nga mga instrumento sa tanan aron suportahan kita og mga pagkaon diha sa mga panimalay. Mao nga sa atong pagsaulog sa Rural Life Sunday, ginapahinumduman kita nga suportahan nato ug iapin usab nato ang pag-ampo ang ato mga mag-uuma. O iuban sila sa tuang mga pag-ampo no. O ingon man sama sa gihimo ni Esau ug ni Jacob nga dili unta kita ang hinungdan nga makaguba diha sa kinaiyahan ingon nga panginabuhian sa atong mga mag-uuma. So hinaot ang Dios magauban kanato nining ato ang mga hagit ingon nga mga Kristohanon nining ato ang kapanahunan nga mamahimo usab kitang panalangin ngadto sa tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.